Okay, so wadto taron sa Kurbadahan, unahan sa may Barangay Budlaan. Mag short ride lang sa taron kay dugay-dugay ta wala nakabalik og bike. So nga usa mig putog si Kuwate Dres Mandawi, nya karon taud-taud mo adto nami. Shout out namin ni Teacher Adrian nga nakatuog gyapon hangtod karon wa pa kamata. Apas daw niya teacher. O makamata na ka. Karon kaon sa mig putog si Kuwate. Okay mga kamasa, so bago lang ta nahuman o inom sa Sikwate, kauban si Odong Odel, Rastong. So atong kauban nga si Teacher Adrian, wala pa nakamata. Basin karon taod-taod mo apas ra to siya. Hopefully. So ato ang ruta karon is padung ta dito sa may Kurbadahan. Dili lang sa kayo ta magpalayo og ride kay murag 2 weeks na since last ta nga naka-bike. And then dili lang sa nato haton kay para dili pod kay ta mas stress. Okay mga kamasa, we are now approaching Barangay Talamban. So dito sa unahan, skina sa may Sunny Hills, musud na dito kay motoy agianan padung sa Budlaan. And then unahan sa Budlaan mo na dito ang ato ang ruta which is ang Kurbadahan. So nindot ko na dito ingon sa ako ang kauban. Wala pa man nakasuway dito mo na ato ang i-try karon. So dili pud kuno kayo layo ang ruta pero medyo tangason. But sige lang, mas nindot na. Okay na nataron diri sa Quezano Grand Talamban. So apit na ta maabot sa Sunny Hills which is mo iskina nga ato ang likuan padung sa Barangay Budlaan. Muliko ta diri mga kamasa. Hinay lang ta kaya medyo gamay ang daan ya, daghan po kayong mga sakyanan. Naplin lang Rastom. So nisod na ta sa Sunny Hills. So padung na ta sa Barangay Budlaan. Medyo bati-bati ang daan dire kay construct pa. Okay mga kamasa, so narata din sa interior part. Padung na ta sa Barangay Budlaan. Medyo init. Good morning. Good morning. So natay mga pareha og hilig, mga bikers pod. So muna nindot mga kamasa basta weekend. Daghan ni mga masugatan nga mga bikers. Although ang panahon karon medyo init but malingaw ra pod ka sa mga bikers nga imong ma-meet along the way. Si Udel grabe ra kay kakalma. Mura ragwa paninta. Rasto. Shout out sa Rastong, shout out. Shout out ni Sir Eric. Og ni Bisa nang ilaw og si AG Falcon. shout out po ni Bim og ni ang pinakakusgan natong amigo nga si Teacher AD. Teacher AG. So I think muna yung first ahon padung sa Barangay Budlaan. Nahinay lang ta kay lamig kay init. Okay mga kamasa, medyo nindot na ang ambience dire kay shades na. Daghan na kay mga kahoy niya. Dili pod kayo init kay tungod sa ilang mga shades. Nya presko kay hangin. Lamig kayo i-bike. So as always muna to ang gina-forward unta every weekend nga makabike tag ingon ani nga lugar para makahigo pud tag og presko nga hangin. Good morning. So natay nasugatan mga kamasa nga nagtraining og duatlon. So biking and running ang iyang tirada. Okay mga kamasa, so nanataron dire sa mga interior nga part sa Barangay Budlaan. Medyo gikapoy mi ni Udong kay dugay-dugay na pud mi wala ka rides nya. The same time karon pa mi kabalik og saka og uphill nga ruta. So dito sa unahan na dito ang Barangay Hall o niya unahan sa Barangay Hall mo na nga to ang destination which is ang Kurbadahan. Unsay mo experience Rastom karon? Medyo nabaguhan sa kuan. Sikad. Way kapoy. Sakto ra. Usog na heartbeat.
So, si Teacher Adrian mga kamasa, wala kamata niya. Amot mo apas pa ba ka turon? Okay mga kamasa, natay substitute vlogger si Rastom Udong Udin. So padayon na to sa tuong biyahe. Mulahos na ta sa barangay Budlaan. Hopefully makatanga sa dito kay dugay-dugay ang biyatang mga kabike. Tara. Doon nga dami sa tungas mga kamasa sa kuan. Sa barangay hall. As you see in the front, Isra Makamasa TV. Good morning. Morning. Naghuwat ang dami ni Teacher Eddie, wala man nag-online. Abot na mo sa kurbadahan niya, magsayaw, may budot. So, naami sa part nga gilandslide. So, mauna ang gilandslide. Ilang gi-clearing. Kaya medyo sa gabal sa daan. So, mauna ang ikalimang ahon padong sa barangay hall sa Budlaan. Giyano ra ni Isra Makamasa TV. Kusga na ayo kay sig balik-balik sa Danau. Okay mga kamasa, so nanataron dire sa barangay Budlaan Gym. So for the meantime pahuway ta kay medyo kapoy kayo. Kapoy Rastom. Kapoy. So manginom sa ta. So, this is Odong, your substitute vlogger. So, we're heading now at Kurbadahan. So, wagi pa taong bridge at na ng sugod ato Kalbaryo. So, makita nyo si Isra Makamasa TV, ang atong trangko karon. Kusog-kusog lagi sila musikan, mga kachiks magnet. Good morning. Morning. Nakita to ninyong biker usa, dako kay ligid. Gitungas niyo sa kurbadahan. So dada dire dapit sa area nga landslide. So mag-amping na dire kay medyo dangog ang dahan sa mga liso. Hinay-hinay na ta guys kay marag pangpang na jud ang kili na. Delikado jud kaayo. Wala nindo na mag-bike-bike na ba kay makita gina itong kanindo sa nature guys. Tilibing na basta mga simot ag fresh air dili kayo yung na air polluted ng kuhan di pa sa sundan nga abdahan kay abog are dahan ng abog pero kuhan masad kung sa syudad 100% ng abog dire 50 ra. Morning. Pahuwi pa si boss. Bossing, morning. Sakita na. Upaway sa Tagamay kay bigado kayo sa atong kasing-kasing. So si Isra Makamasa TV mo pahaway sa mikajot. Uwi sa kapoy kayo di ba da? Kapoy-kapoy dyan. Ato di mo da. Okay, pahuway na ta kay di mo da buto-buto ang dugan. Basig mo kuyapan ta dire. Yo, what's up guys? It's Odong Odin, your featured vlogger for today. So, hi Makamasa TV. Yo. So, naali may karon sa ahon guys. Nagtangas may. Usgang na si Isra Makamasa, walay hunungay. Pang enduro gini si Isra Makamasa. As you see, unsa ka slope ng lapit 30 degrees pero tangent line. So ahon juga you guys. Hinahinay na ta para for relaxing na to. So blind curve mi diri dapita. Nay nagdulhog nga. Skinan.
Okay mga kamasa, so nanataron dire sa ikaduha nga gym sa Barangay Budlaan. So dito sa babaw na dito ang kurbadahan, but mapahuway sa dire kay ganahan muduha og basket ang atawang kauban nga si Udong Odel, our featured vlogger. So duha sa tag basket pasingot ta din karon taw-taw mo sakan dito sa kurbadahan. Tara! Oh. Oh, manamig basket guys, mga makamasa, mga chicks magnet. Padong na mi sa among kananan, karon pamahaw sa kurbadahan. Kuyog na to sang pinakusgaan nga si Makamasa TV. Yeah. So ako na yung featured vlogger karon sa iyang channel. Ha? Ah, stand sa ato ng motor. Manapod, hinahinay. Pening. Muna na. So nakita mo sa nature? Ha? Green kayo ang nature. So tangas mi karon sa ahon sa Budlaan. Padong sa kurbadahan. Makamasa TV is on the way. Kay gigutom na. Lami na kay ikaw pamahaw. So balik ko na mo ang kurbadahan. Shout out ko ni Probinsyanong Hilaw. Og ni Engineer Jason Titing. Para soon kung makabike na ako, makakuyog na kaskurbadahan. Isa ka na nimo imong trick, Marlin. Diri sa kurbadahan. Isa guys, kay nahug ko sa bike guys. So shout out Teacher Edie. Na ano mi diri sa kurbadahan. Morning. Mahal sa ta. Naus lang eh. Sige, sige. What's up guys? Udong Odel featured sa vlog ni Isra Makabasa TV. So, away yo si Isra Makabasa. Eco-friendly kayo. Oh, di ba? Nindot kay hangin dire. Nya fresh kay sanan. Nya tanawong environment, grabe kayo ka green. Nya atong makita nara didto kana Temple of Leia. Atong i-zoom. So muna na siya Temple of Leia mga kamasa. So ang ato ang location karon is medyo high altitude na gyud kay doon na lang kayo ang Temple of Leia, but kinahanglan jud siya agion og daan para makaabot ta didto. So medyo taas-taas na gyud, nya nindot kayo ang environment, daghan kayo mga tanom. Fresh po kayong hangin. Ang ato ang featured vlogger nga si Udong Odel. Param pam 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 param param pam, sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam param pam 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 param param pam. Odel the Bundle, nag-vlog po iya ha. Kay iyan ang i-upload sa Makamasa TV. So mga sa mig siomay, pakita ang siomay Udong. So kung ganahan mo are dire, pwede mo muka og siomay, pwede pud mo butong, but hotda na lang sila butong. So for now, ngaon sa ta. So nangaon taron dire og siomay lami kayo sa favorite spot sa atong amigo nga mo'y nag-refer nga mo ta dire. Tinuod jud nindot kayo ang environment, nya lami po kay siomay. Shout out Teacher AD Palagdas. Okay mga kamasa, so nahuman na may kaon sa siomay nga lami kay sanan. So katong wa pa ka ring kurbadahan, ari mo dire. Challenging kayo ang pag cut-cut,
but inig-abot ninyo dire. Sulit rin yung kakapoy kay lami kay lang siumay niya. Lami po kay ilang lemon juice. Lami kayo. Unsay lami udong no? Lami. Lami kay timpla di siya tamis, di pud kay siya aslom sakto-sakto ra maka wagtang gyud sa inyo ang uhaw. Mo na ginaari ni Teacher AD. Teacher AD. Naray mo ang favorite nga lemon juice. Aray na dire so puhon kuyog ta. So minom sa tag juice niya karon taon-taon dulhog na ta. So mao ni ang nakadelikado sa agianan nga bend curve siya nga dulugon kay igsugat wa ta kay baw. Kay nang hinahinay nang gidangat undagan para safety ra. Iwas tas disgrasya. Bahada na may mga masa, mga ka-chicks magnet. Nahinay lang kita kay perting dulhugon na ang dalan. So nag-una sa Makamasa TV. So featuring I am the substitute vlogger or featured vlogger for his channel. So bahada na mi, nahinay lang gid mi kay delikado ang daan. Then may kay baw sa sugat kay blind curve baya. So sa unahan maniud to mi ngadto kay it's already 11 in the morning. Mabi na mo nun. So bugnaw kay ang panahon bisag init kaayo. Init kay ang panahon pero bugnaw kay alis nga sa hangin. Mao di akong ipasabot mga kamasa, mga ka-chicks magnet. So naana mi diri sa may buskitan ang among giduaan ganiha. Nahinay lang kita kay ang dalan pasapasad tayoon kaayo daghan sa kay ngagi. Sagaran mga agi inani gid siya. Mga four wheels. So ni una ko ni Makamasa. Kay inaog siya kay iyang i-check up ang iyang bisikleta kay lagi mara na something nabuan siya sa iyang ligid garo sa atang-watan si Makamasa diri. So naana si Makamasa coming four wheels. Iyaw na ya. So naay kabayo diri guys. Tara day. So sa Makamasa TV nag ginaugan niya ang dulhog kay ang iyahang brake B-brake delikado sa dulhog. Mao nga mas maayo gining safety ta. Nag-training si Ezra Makamasa kay mo apel ni og triathlon pohon. Ironman. Gi-jogging niya ang bahada. Multitasking niya. Biking plus jogging. Ezra Makamasa. Going back to the Dusty Land. So 20 degree parameter ani nga dulugon na lang. So ahon mi padong sa gym balik sa Budlaan. Akong gibarugan. Gi-sprint ako ang Tangason. Inani ka kusgan si Chicks Magnet og si Makamasa TV. Oh, klaro na yung dako ang sikanan. So we're here, Budlaan Gym and Budlaan Barangay Hall. Nag-play. Makamasa TV is on the way. Yeah, G. There are alternatives to biking. Depende. First ana guys. Kodeng, pag-bike mo, dapat kondisyon niyo lawas, wala mo ay ipamati. Number 2, sayo mo og tulog kay para
ang inyong lawas makondisyon. Number 3, makaon dyan mo og carbohydrates nga pagkaon igbuntag para naamoy energy. Then dili kalimtan ang tubig kung mag ride o bike. Bisag unsa pa natin nakalimtan ng tubig eh. Ano siya supply sa atong lawas aron maka-gain tag energy sad. Dita maluya dali. So kami karon madung nami sa kananan kay panggutom nami. Maniudto na mira. So kita maana na yung mga workers na rin. Mga workers nga nagpatag sa landslide nga part sa bukid. So dagko kay ang mga sakyanan dire. Uli na sad mig sayo kay maghimaw pasad ko sa akong project sa physics o nga ang experiment. So sakto lang nga ride na mo. Dili kayo ingon sa taas nga ride. Short ride lang. Pero lingaw gyapon kayo. So kitaan mo ganina sa akong TikTok nga pindot kay akong TikTok nga gi-video ni Makamasa TV. Pindot kay ang ilang bada guys. Ari guys. So diri mi na mahuway gani ha. Mo na yung first nga pahuway sa budlaan. Dira dapita. Oh, itudlo ni Makamasa TV. Dira. Mi na mahuway gani ha. Kay nahutan mi og energy. Pero naka-recover na yun by the help of water. So, kanang water guys, di ginaangay kalimtan kay dako kay nagtabang na to. Basta mag-ride ta. Or bisag sa everyday life, dapat ang mga inom kita water. Bisag ka 5 lang gud sa usa ka adlaw. Lain jud nang bitang mo inom og tubig, pag-ugal lang ang atong panit. Na mainom gyud ang tubig. So, kami na kayo paada sa inyong Makamasa TV. Ito kayo yung paada. Makamasa TV is on the ride, man! Okay na, slide. Slide. Sige lang. Kanon to. Slide na ka na, giso. Ay, abo ka nang kuhan ba? Bason. Pero okay ra. Okay. That's slide. Anak dyan na mag-ride na, hagi mo yun, anak. Pero safety lang kita. Oh, may gani, hinahinay ra ang atong ride. Dili ingon na gusto kayo. Diba? Nagsulti na ko daan nga mag safety ta. So, sakto ang gibuhat nga naginahinay ra mi in case ang atong ligid mo palyar kay lagi. Oh, bason slide kay ang dalan. Nabrik ka ni kuya kay Makamasa TV kay naay nagsugat nga dako kay nga sakyanan. So, wasa ka bantay nga bason nga dalan auto nga kuan. Pero thank God nga inator ang among nakuan dili ingon nga naay nga kuan pangos-pangos. Wala nga mag-pray kita daan bago tayo ma-ride. Atong kuan ang atong walingon sa Ginoo. Sa mga gusto mo join sa among ride, kung ako puhon gusto mo join. Yeah! Every weekends lang ang ride kay ang uban, eskwela pa. Pao nga, walay time sa weekdays. Ari na maka-ride sa weekends. Kaya maorang may available. Downhill kayo.
yung part guys. So yung remate si Makamasa TV. Remate si Makamasa. Ay, liko na yung skinan. Maong traffic. Landslide mga guys. Delikado juga nih landslide. Nah, ini sama subject nga. Ako na yung rockfall. Mo na siya sign nga. Ang yuta na humok, ang ilawang tubigon. Video traffic ang one guys kay. Sige, yeah. So, dire lang may mga ang guys. Okay. So, namin din yung mga Makamasa. So, si Makamasa, kauna. So, nanata diri sa may Budlaan, maubos na bahin. Padung na ta exit sa Talamban. Mao sa tagpaniud to kay gutom si Udong Odel, our featured vlogger. Salamat eh. So, atong sudan munggos ug sisig pangpakusgan. Okay, mao sa tawo dong. Okay mga kamasa, naman na tagkaon karong taon-taon mo pauli na ta kay medyo init na. But for now, relax lang sa tagadyot kay busog pa kay sanan. Lami po kay among sudan, ang munggos ug ang sisig. And medyo gutom pod kay gikan mi dito sa taas ng bag. Padong namigawa sa Sunny Hills, parang ito Talamban. Yeah. So, busog na kayo ko. Pasalamat na sa naglibre na ito pagkaon kasi Makamasa TV. Si Makamasa TV, pasalamat na niya. Nalibre siya o pagkaon. Nagkalami sa sisig. So, nadugay nga ito kay Murag. Hindi ka mo balik ko ang driver sa paan, ikarga. So, guys, pagaluya na ginang kainit. Ang uli namin ni Makamasa kay na may appointment. Wala pa mami. Naanami diri sa Quezano, Talamban. So naanami diri sa skin na Kapangkalan mga guys. Balik ko namin diri mga ka-chicks magnet. So si Makamasa TV nag-grind na sayang kinaon. So kana nga tukar ang isayo ganiya guys sa TikTok. Ang paparapam-pam. Okay mga kamasa, so dire na lang ta kutob. Nabot na ta diri sa balay, so stay tuned for our next bike adventure with my cousin and featured vlogger Odel the Bundle, Chicks Magnet. Yeah. So shout out ta sa atong mga kauban sa Katindak nila ni Attorney, nalimtan dig shout out ganina si Attorney Jeremy, si Vim, si Uning Master, o uban pa. Thank you, until next time.